Nakakita ko kinason mga idol. Ambot unsay pangalan ani dili man sad ni tahong. Unya ako ning giplanuhan nga ako ning kilawon karon. Labas gid kay ni mga idol kay karon pa ni nakuha na mo in town. Oy Manoy Chris TV, puting labasa ana. Oy, lami kay na isumsum sa tuba Manoy Chris TV. Ako asa ning kilawan in ko piso. Tan-aw na to og lami bagyod. Manoy Chris TV, dili ba ka na mo'y gitawag ng like pearly shell in the ocean, shining in the shore. Wala pod ko masayod lulubot yok. Basin kining ato mga followers kay bawog unsay pangalan ani. Hala comment ko no mo sa ubos unsa gingan ani tinuod para kami pod masayod. Oy naunsa man ka Manoy Chris TV. Oy pataka lang day kag kaon. Basin ma-intursis ka ng kalakihan nimo. Basin unyag makahilo. Wala pa man pod ko nakadungog ing kupisot nga kinaso nakahilo. Hasta ang umang makaon pa kuno. Nangita kog iligwat mga idol. Kining puting uno dili man madalag kinamuton. Hala ligwati kol. Murag lami gid na kanon. Tagudtod siguro kay ni sa ngipon mga idol. Bebe, sa ngipon ato na ning pisa-pisahon mga idol. Sa suka ato sa ning isaw-saw una kanon. Mao gini saktong kilaw mga idol. Hala paminawan nyo tagudtod kay sa ngipon. Oy hala, pwede ikatagudtod tinuora Manoy Chris TV. Magtubod man po ang atong laway ane. Paghulat lang diha ing kupisot, dad-anan ti kag taho nga tinuod. Kanindot anak Manoy Chris TV, oy kanang labas ha. Basig dubok na po na imong idala sa kuha. Kanang kilugon kay dali ra ba kay kumabughat in taon. Bigat lagi kay kaingko pisot. Manoy Chris TV, dad-ana lang na si Ingko Pisot sa Hongkira. Maayo dito kay makasib pa siya. Kinikahuman pakan alang na siya og perla. Pwede ra pod ang butong isugba unya isulod ang iyaha. Oy lulubot yok mo sa pagtuon nimo nako, wala koy kwarta. Bisag mangabang pa ko kanang mga mahalon nga artista. Maka-afford ko bisan pag si Ibana. Oy lulubot yok ingko pisot, ayaw lang kong mag-away diregon. Mauwaw ta sa atong mga followers ba? Ingko Pisot, kalma lang god. Kay sa tan-aw na ko nimo ubo na lang imong gahi. Unsay uboy gahi? Pwede pa man ganin ni ibunot sa lube? Unya ini ka human maupay kod kuran. Ingko Pisot, ipadala na sa wish ko lang. Manoy Chris TV, padlungay ako na si lulubot yok oh. Pagpuyura gud lulubot yok. Utro para ba nang imong sungkod inig sulod malukot. Mao na giingon Manoy Chris TV nga balod sa kapalaran na times 2 nang gidakon kay nalukot naman. Akong gipatilaw ang mga bata mga idol. Dili lang nako daghanon kay pisot para ba sila in town. Kay basit unya gahi na kayo tulion. Oy hala Manoy Chris TV, managhana day me. Oy kamo mga bata, ayaw mo pataka og kaon in town. Oy labi na ng batikon sa manok. Ingon akong papa sa una. Oy mga bata, ayaw mo kaon ang batikon sa manok ha, wala po mo matuli. Mauday mga idol kay pwede din ang lami. Tinuod bitaw ingko pisot. Kahibalo ka Manoy Chris TV kung sa tinuod rason ana. Ang tinuod nga rason ana dili ta pakanon kay puting lami kulang ra nila. Kay sa tagay isumsum na nila. Oy ting lami